Talisik o niya nakala ato pong record ang atog pag Facebook live sa Super Balita Cebu sa ato YouTube para YouTube Benji Talisik ay kalamang kalimot sa pag-subscribe sa ato YouTube mga ka-super. Ang mga personnel o kani kapartiba sa City Intelligence Unit CIU no sa Mandawi City Police Office sa pagbangon ni Police Major Joy Bicoy o Police Lieutenant Lalamunan no ang imong pasensya Troy no? Police Lieutenant Troy Lalamunan ang dalagpan karon madugpan niya nga nagbantay sa bata yang bata gibantayan unya tungod kay nananawag siya kay ipa-deliver ni sideline na money nadagpay noon sa ato pagkapartiba sa CIU City Intelligence Unit sa Mandawi City Police Office ang nasakpit ng mga Cebu gibanaban nga maabot sa 340 mil o 50 grams of confiscated methamphetamine hydrochloride ning mong dinagpan. Kis pangalan bro? Arnold Limosnero. Ha? Limosnero. Isa to? Limosnero. Limosnero. Imong edad nimo dong? 29. 29? O sa ibang trabaho nimo? Wala na sir. Sa una? Siguro bantay bata. Oh, sa una. Construction sa una. Kagisang bata gibantayan nimo? Uwa. Ngayon ni sugod o bagang i-deliver ni? Oh sir. Ang lalo mga pagas-pagas ko ginagawa. Pilay suhol sa imo? Ano, igor na ipa ato sir. Pilay suhol? Wala, umara. Pila gani? Umara na. Pila 200, 300, 400, 500. Oh. Umara. Asa man na? Ha? Asa man na nga kuan? Wala ko niya. Ha? Asa na ang suhol nimo? Ha? Dong. Asa ano ba ang suhol nimo? Pila suhol? Wala na. Kilintos. So kahibaw gid ka nga siya ba mong dala kay suhulan man ka. Siguro kita na. Mo lagi ba kahibaw gid ka kay ako gina nga mo deliver ka nga wa kahibaw. Ko ba na. Ha? Ko ba na. Kisa may nag-text nimo? Bawasan, ano number mo? Ano ko ba? Oh. Ano number? Ano ko ba? So puro tawag kahibaw ni ron. Taga-asa man ka? Lao. Ha? Lao. Sitio Nagurta. Lagwarta, Lahog. O sa may panawagan nimo sa mong nakikapuyo wala? Na. Na. O sa panawagan nimo? Ay, lukot ako mo sila ka. Ha? Ito mga kapatid mo. Ano ko sa ilo lagi? Ngano pasiluan man ka nga wa kisa Maambot ba niya? ha? So sa ibati nimo ron? Mahay. Magnang mahay. So naghibog ka kasi mo sa giday kay nagmahay man ka. Ano ko ba? Sugo. So mo ni no ang maong mga shabu mga ka-super total of 340,000 pesos ang estimate sa iyang DDB value. Gisugo, giba-deliver, imposible wag hibaw. Sa ato mga bashers, mayong asa to mga wala may message niabot. Naday. Oy, naday. Mao ni mga bashers, mayong hapon. New Year na, human 3 Kings. Magbato na mo sa pag type o pag ganang ko ang pagsige reklamo. So mo ni nanapingon nga ayo sige pamugos